Ang mga pagsulay mao ang pamatuod nga adunay tinuod ug buhi nga Dios. Si Job usa ka alagad sa Ginoo ug dato nga tawo sa iyang panahon. Nagasimba sa Dios ug nagalikay sa daotan nga mga buhat. Apan si Job gisulayan sa Ginoo para ipamatuod ngadto ni Satanas nga si Job wala nangalagad kaniya tungod lang sa mga bahandi niining kalibutana. Ang nahitabo mao kini, namatay ang pulo ka anak ni Job. Nawala ang iyang mga bahandi sa kalit lang. Nagkasakit siya o gibiyaan pagyod sa iyang asawa. Apan taliwala niining tanan, si Job nagpabiling matinud-anon nga nangalagad ug nagasimba sa Ginoo. Gani si Job miingon sa Job chapter 1 verse 21. Natawo ako nga walay dala ug mamatay usab ako nga walay dala. Ang Ginoo ang naghatag sa tanan nga anaa kanako ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Human sa pagsulay, si Job gipanalanginan sa Ginoo, dubli pa sa mga bahandi nga nawala sa iyaha panahon nga gisulayan siya. Gitugutan gayud sa Ginoo ang mga pagsulay. Apan kun ato lang kini nga malagpasan, kita mahimong usa ka pamatuod nga buhi ug tinuod ang atong Dios nga gialagaran. Hinumdumi nga ang mga pagsulay gitugutan gayud kana sa Ginoo kay nasayod siya nga kaya nato kini nga pagsulay. Kun adunay mga pagsulay sa imong kinabuhi karon ug imuha kana nga malagpasan sa grasya ug tabang sa Ginoo, sinyalis kana nga adunay mga blessing nga moabot sa imong kinabuhi, doble pagayod sa mga butang nga nawala sa imuha sa higayon nga ikaw gisulayan. If you agree, type amen, follow and share. God bless.